Pipila na ang nibisita sa ilang minatay sa sementeryo sa General Santos City. Sayrunta ang dugang detalye ni ini sa live report ni Efren Mama. Efren. Yes, Argil, nibisita na ang pipila ka magbanay sa ilang minatay din sa General Santos City. Dagan sa trapiko gihan ay na sa LGU. Nanagkot na og kandila alang sa ilang mga minatay kining pipila ka magbanay sa Antonio Acharon Memorial Park, pinakadakong public cemetery sa Barangay Uhaw, General Santos City, bisperas pa lang sa kalagkalag. Kini aron malikayan ang kahuot gumikan sa pagdagsa sa mga mudagkot sab og kandila ugmang adlaw. Nagbike lang ko Para dagkot sa akong asawa o ako maisyon. Gani ang uban, human ang pagdagkot og kandila, nagpalina kon pagdaob o ginalakangan kini subay sa naandang tradisyon. Para daw ang mga bad spirit or ang mga kalag, dili daw mo sabay sa imo. Gawas ni ini, subli sab nagpaimangno ang tagdumala sa mong sementeryo kalabot sa mga ginabawal, sama sa pagvideoke, pag-inom og ilingnong makahubog, og pagpanigarilyo. Bawal sab magdala og flammable nga butang, armas, hait nga hinagiban, lucky pets. Nagabiso sab ang tagdumala sa mong Memorial Park nga kanselado sa ang tanang burial activity sugod karon hangtod November 3. Nakatakda kining i-resume karong November 4. Nagpatuman sab og rerouting ang LGU sa mga dalan nga anaa sa sementeryo. Katong pag-approach ninyo sa Phil-Am Highway, entry point na to is dito sa Purok Fernandez Road. Dito ang entrance. Kung inyong tanaw na sa likod nga bahin sa atong Antonio C. Acharon Memorial Park. O garing sa tubangan na to, karing naas tubangan, katong entrance na to, mahimo siyang exit. Argil, sa karon nagpadayon ang pagpangabot sa mga buot mudagkot og kandila dinhi sa sementeryo. Hinuon da abli kini gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Argil. Daghang salamat, Efren Mama.